Today is March 26, 2025. Nya 101 man lagi guys. Maong mingaw ron diri sa Matalom Municipal Plaza. Katong ganahan mo palit og balot nya ari lang pa sa dapit sa kilid sa Matalom Municipal Plaza at bang kini sa Matalom Fire Station o at bang po sa 7-Eleven diri sa lungsod sa Matalom. Itong ganahag pulutan ari lang ta diri. Itong ganahag ko tagbalot nya palit og chicharon guys, natin chicharon. Welcome ang tanan diri nga mo bisita sa ato ang kuan. Nya sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom ang nahanglan og mga investor, ang nahanglan og mga negosyante. I hope nga mas daghan pang mga investor tinuod bitaw guys, kinahanglan jud ang mga investor niya ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon led by sa pangbutan og mabtik nga Mayor Eric S. Pahulio sa tibuok team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, iko pipi bisyo nga mo serbisyo sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Pinati og minahal kung Matalom. Okay, kung mupalit mong balot guys diri sa balot iko dita masam di ata sa Matalom Municipal Plaza kung diin diri mo maglingkod guys. Diri natay lingkuranan diri. Okay, palit na magbalot pulutan. Itong ganahan mo pa itong balot ari lang ta sa Matalom Municipal Plaza diri sa lungsod sa Matalom guys.